My heart went, oops, my heart went. Oops, yeah. My heart just got stuck between these loops. Oops, mama got stuck. Sir, kawat sa problema. Klaro jud aning DSWD. Wat nasagad yun ang ilang mga lista. Na mga kadawat nga dili angay makadawat. Kami wala mi sa lista. Na wala man ta may mga kuan, no? Nga lisod man pud ta mi. Dili mo ta pud mi kinalan jud na ta mi makadawat pud. Kinuo ko ning DSWD. Sabta na lang ninyo ang DSWD. Kay wala pa ning COVID. Feeling rich biya mo. Oy, may buntag. May buntag. Oh, may kay diya kaday. Mubayad ko manong. Ay, salamat. Sige, kaya akong kwaon akong notebook dahil. Sige, manong. Listahan. Akong tanawon. Day, mura lagi kag nag-uol. Unsa may problema nimo day? Wala mo ko nalista manong anong tag 6,000. Palimpa-ita, wala jud ko'y bugas, wala jud ko'y makaon. Ibulagan pa jud kong uyab. Pait. Ibiyaan pa jud kag uyab. Ay sos, Ginoo ko day. Kanang mangingon anak day ato ra na dawaton. Move on na. Move on na ha. Move on na day. Kay kabalo ka kaning tanan pagbuot ta jud ni sa Ginoo. Mao manong. Ang tanan pagbuot na sa Ginoo mahitabo jud na. Gani. Ako gani ron pasalamat ko sa Ginoo nga niya ka diri mobayad ka sa utang. Kay karon panahon na intawon nga nata sa isikyo. Dili gyud ko mamugos og mobayad ni mga tawhanang mga nakautang nako. Dili gyud ako sila pugson kay balo ko nanginahanglan na sila. Okay? Mao bitaw. So ako ra pong gidawat pasalamat ko ron nga niya ka kay mobayad ka sa imong utang. Okay? Kaning tanan pagbuot gid sa Ginoo day kana mga uyab-uyab naa ra ka makitaan ana. Okay, hinumdumi lang pagbuot ni sa tanan sa Ginoo kaning ato ang kalamidad nga atubang karon. Pagbuot ni sa Ginoo day kanang panghitabo, pagbuot na sa Ginoo. So og pagbuot gani nas Ginoo day ato ra jud nang dawaton. Okay? Mogi na siya day, mogi guni ako ikatambag ni. Ngabon na jud ko pagbuot yun sa Ginoo. Ngadto sa kumanong. Ni asa naman ka? Mulakaw na lang ko, pauli ko sa balay. Magbayad pa man ka? Di ra ko mabayad, pagbuot ni sa Ginoo.